Grabe bitaw may concern na sa imong hilot ng naging adlaw ba. Nagpiang mong siya sa kalakaw. Upo, manim daghilot. Mo lagi daw tinahitabo. Dayon karon di naman noon ka bakod. Mo gali to gi dayungan na mo ganina. Lagi na. Promise ko. Ako'y nakapiang. O daw po. Hoy! Moy Hoy! ingon niya na eh. Nalagi siya. Okay, Nakatuig. Hindi na siya mahilot. Ako rin Tingnan siya, nakapiang. dali. Na! Karon na ni siya nang paghilot. Di mo nga din kung gibalikan. Binuang mo lang ako. Ano lagi ato ko lagi nako. Good akong papa na. Salungon ba ya kay? Dahil na magbatasan ko. Ang preso ha! Tama. Ayo. Mangita mi ni Ma'am Rosing manghilutay? Hindi siya, sir, oh. Ah, kana siya may manghilutay dari ma'am? Sir. Ay, hello po. Pwede mo dayon? Kinami tuyo dako kay tuyo na mo ba? What? Opo. Ayo. Sinay Rosing po? Chris, manghilutay ka. Ikaw to manghilutay dari nay? Ikaw to manghilutay dari? Ay, mamiang. Oh no. Hadlock. Bitaw nay kay bitaw may concern nay sa imong gihilot tong miaging adlaw ba? Oh no. Nagpiang mong siya sa kalakaw. What? Upo. Ano man lang nakapiang. Mo man to, ikaw man daw gahilot mo. Mahalas sa buhay. Ganyan ang gari na siya dira karon kay amo ang gibalik ba kay ako jud nga tulubagon na eh. Oh no. Kaon man ato ni nay mo eh. Dili po. Nagpahilot man gud daw to dari den pagkahuman ning daghilot mo lagi daw tinahitabo. Dayon karon di naman noon ka bakod. Mo gali to. Gi dayungan na mo ganina. Oh no. Lagi na. Promise ko. Na nabalaka kayo mi kay imbis na ang tuyo na mo nga para maulian siya, napiang na hinuon. Ikaw man daw naghilot. Oh no. Nakapiang. O daw po. Hoy! Mo, Hoy! So weird. Ay, ingon niya na eh. Nalagi siya dari nang reklamo siya. Niya. Pero siya utro lang po, patiwas yan ako. Pahilot siguro siya utro na eh. Or sa baka, ipasubay sa imo ha. Pian daw to, dako kay pian daw. Nya, nabalaka magud mi kay ang akong papa magud nasuko ba. Kay lagi napiang lagi imbis na gipahilot. Hindi totoo yan. Sobrahan siguro. Wala ko sukad na piang. Wala ka sukad na piangin ay. Murag karon pagit siguro ni nay ba. Doon lagi siya dito. Unsa kay paagi na to ani nay? I don't know. Kay suko ba kay akong papa nay ay. Dayon na siya dari. Panaog na lang namo, pahilot na lang magbalik. Kasi naaday karon. Ah, natawan ni mo? Wow naman! Pagbuhat lang sa gid ni. Kaon man nato meron. Okay ra ka manghilot, nya natawan man din nimo. Happy birthday din ay. Nya okay ra nimo. Saon gani? Ito sa ba? Opo, diri ra nay. Adire rin mo siya na doon? Opo, ipalantaw na ko kasubay ako sa iya ang katong Sakyanan. hilot. Sakyanan na. Yung sahod doon, no? Naunsa ka to nay? Kuhan man tayo. Ay, pasyente dari ba? Oh, pasyente ba nay? Pasyente hilutonon. Anadi. Ang tawa ka na. Nasi pasyente. Diba, sir? Wala gyud tanaw na to tala-tala. Uganin ni Kuray sa pasigulang, ha? Dili, batanon pa. Mo gali na suko akong papa kay ihilot lagi daw ani ni nanay. Dayon? Piang naman hinuon. Impas na gyud na hinuon. Ato kamera ako. Murag ikaw na pasangin lang jud nay. Dili. Tala-tala. Ayo lagi dili man ako. Tala-tala ato lagi. Bilyon na Dili, mao jud gingon nay. Not normal. Mahilo. Normal na. Ay koy. Kay kuan man gud. Program na. Mugod akong papa nay. Salungon ba ya kay? Dahil na magbatasan ko. Bahala ka sa buhay mo. Ang preso ha! Tama. No! God, please, no! No! Isa. Talaga sa lahat. Isa lagi nagkaroon ng isa. Ay sa pamunag bangko. Ikaw rin istorya sa akong
ako papanay ha. Kay unsay diskusyon ninyo ani kay ko na po tugi. Lagi na piang lagi daw. Lagi na puno pagdilo. Di ba kung hindi balikan? NANI? Nuang manak ako yung pusangin. Tama ko lagi. Nuang manak ako yung pusangin. Tama ko lagi. Nuang manak ako yung pusangin. Tama ko lagi. Ato ko lagay na ako. Hindi lang dari na. Kasuko kung sa dato. Ilang taon sa nato. Ato sa nato kay nganong napian na sa imis gilot. Nangisip siguro kapag gilot, kuriso ka kabalo nakumot nimo. Lagi na. Asa man tong panahon na di ay kaha. Kasi bulak sa mood ato nang ilot. Isa ka. Maano gyud? Huwag niya kayo na siya muhilot, sir. Paano masabi? Huwag na siya muhilot. Ako rin Ingat siya. nakapiang. Ako rin nakapiang. Problema mo na yan. Ano na ni sila sayap dai. Basin karon ra ni. Karon ra po ni naitabo na. Wala gyud ni natabo sa una. Balik na diyan. Na? Ako balik na ina. Naa dari. Dali na, sir. Dali na. Wala tayo pakilit ko. Ipahilot ng balik. Pulis mo na sa ilalom. Dili ra man ka mansali lang na. Kalihok lang ko kay naa man ka dari. Dali na. Tanawa lang kay. Tanawa kay. Sa sulod. Kami mga Brianna, basi kami mapriso. Ikaw. Ikaw may abreon. Ikaw Ikaw, Abre, abreon. halina. Ikaw may mapahison. Ikaw may dahilot. Sige. Ready? Happy birthday to you. Everybody sing. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. What's that? Happy birthday to you. Joke lang na. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Alright, so happy birthday mo! Birthday man dahil ni mo karon, okay? So, nasa lagi mo nila sa imuhang grabe ka dako nga bouquet! Wow! Guys! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Okay, so happy birthday po para sa imo ni Noy. Wow! Tanawa po, nasa. Wow! Kadagahan ba ni? Mabugat naman kayo ni, sige ikaw may mapiyang ani noon. Padalhalap sa, okay? So hanggang mayroon na sa Noy. Na-prank din ako kadari. Dari ka niya. Okay. Okay, giganahan ko sila next sa'yo. Okay, dari ka na. Dari ka na, dito ka na. Okay, so surprise Denny para sa imo ha. So happy birthday! Palakpakan naman natin. Nahadlok may ni mo na kaya basig kami may mapiangan niya ba. Action may kabalaka kay pulit na ako kagbangko noon. It's a prank dahil niya. Happy na ka.
Nalipay ra ka karon. Hilak po na eh. Hilak po eh. Bitaw, happy birthday. So, surprise day para sa imo ha po. Okay? Opo, okay. Okay na po, welcome po. So, gisugo rami na ha. Dili kami gadalaan eh. May bawa na to kinsa gihatagan ni Ron. Kinsa may gihatag na po kay Bana? Ang iyo-iyo. Hala, nangita. Dahil na mo yung timo dagway. Pamalain mo na yan ha. Okay, so imong textmate siguro gahatag ani ron. Kisa man yung textmate nimo, kailan ka ni? Textmate. Wala po. Amerikana. Alright, so mayong utto dira kanimo nay. O sino ilan yung gani karon? Wag ka bantay si Lola sa mong kabuang. So pasensya kailangan kay Guro may isugo sa kisay ka sugo ani sa mga karon. May bawaan na to niya. Okay, so niya okay na ka. Pero suko si ka ganina gyud. Okay. Wa na lang. Kay mamiang manog sa mood noon. Nakuyawan mila kay kaya na kami mo mapiangan na to ba. Bitaw, so anyway, syempre birthday day ni mo, it's a prank na tong tanan. So nalang di ay mga tao nga gusto mo greet sa imo today of happy birthday para natin. Wow! Grabe ka gwapa sa tong celebrant. Nagpagwapa lagi ka. Or gwapa na gidaan. Nay mo kuyang guro na kway tari. Nagipit-ipit. Toy lakaw pa. Kumanda kayo pagbalik. Okay. So syempre birthday ni mo today karanay. So naala di ay tao nga gusto ipahatag sa iyahang mga special gift karong adlaw. Okay? So bisan tuod wala siya diri is gusto niya pabati si mo ug unsa kanya kay hinigugma. Ug unsa ga urus-urus ang iyahang gugma diha kanimo. Kinsa ka ni nay? What you kay tiya? Kinsa may imuhang gi-prospect nga may makahatag sa imo ani karon? Wala gyud. Ang grabe sila di ay dali. Imo kuyab di ay. Oh. Tapos sa mente. Naghigda na mente. Alright. Oh, okay. So, happy birthday, Nay. So, syempre, yun ani lang kanila kapalangga. Nagitagaan kanila higayon. Nga makisaulog sila sa imuang adlaw nga natawad karon. Okay? Oh, welcome po, Nay. Unya, magpasalamat ka sila ha. O kinsa mang galing naghatag ni ini. Okay? So, dili na nato dugay-dugayon. Dili na nato langay-langayon. So, na nato hatag mga surprise gift na gusto nila paabot sa imo, Nay. Since birthday ni mo today, nasa lagi padala sa imo na cigarette and cigarettes and milk bouquet. Happy birthday! Wow! Basta ka naman natin. Okay, grabe ka buong kayo mong birthday. Kinala ka na? Sure ba? Manghatag ka sa imong amiga na. Kay Brad, tagaan po. Okay, so syempre, birthday ni mo today na special gift! Wow! Happy birthday! Pero pa naman natin. Bukan kayo, butang lang. Kung kay sulod ana. O, pwede man na ito aprihan para mahibawan o kung sa'y sulod ana. O, pa-apri daw na eh. Oo. Okay, dito ko napit. Okay, tabakan na ito. Tagaan na, usay sulod. Tagaan na sa. Usay tagaan mo. Sigarilyo? Hala. O, dili ka tagaan. Amuha na ni. Oo. O, tara. So, o gatas! Wow! So, amuha na ni ba? Amuha na ni. Huwag mo na tagaan. Okay, dapat yung asukal. O, complete package. Happy birthday! Gabi ka happy ang birthday ni nanay. Ibu lang sa balik, ibutang. Iliwag lang, iliwag. Okay, so happy birthday, Nay. Happy na ka? Nalipay na ka? Happy na, birthday pa, no? So sana all gigay ka karong adlaw, Nay. So grabe ka gwapa at celebrant. Yung nakadawat sa iyang booking, grabe ka manindot. Syempre, dili lang kay kanina birthday ni mo today. Napos sila ipadala sa imuha nga mga sudan. Dali, baka naman natin. Okay, sulok ka package na sudan. So syempre, nga rin sila ka-sweet sa imuha, Nay. Napos sila ipadala sa imuha kakanin sa bilao. Happy birthday! Wow, kadaghan. Syempre, birthday, dili
mga karanay na Red Ribbon Cake! Happy birthday! Okay. So grabe, tanan na agad, kompleto. Yan sa una lang mo na ito ni Nay. Padayon pa ta? Padayon! Okay, so happy birthday, Nay. So karon, mahibala na ito ni Kinsay kahatagan ni karon. Dari na dyan ka mabuking, Kinsay na muyap ni mo dari kapita. Okay, so may tawagan ninyong duha. Sa imong muyap, kasi tawagan ninyo nila, niya. Nakalimot na ka? Dili ka ng dili sugar? Or honey ba ka ha? Okay, so tara na ako ang basahon ha. Good afternoon everyone. Una sa tanan, magpasalamat ko sa atong labaw nga makagagahom. Kay siya ang naghatag og kapiskay sa atong panglawas og sa atong kinabuhi. Thanks God for your blessings nga imong gihatagan og taas nga kinabuhi ang among buotan nga inahan. Nay, salamat kayo sa imong pag-atiman namo sa gagmay pagi. Salamat sa imong pag-antos sa pag-aliman ni namo nga imong mga anak. I-remember ka nun nay nga love kay kanamo. Once again, happy birthday and I love you nanay. Lovingly yours, Teresita Angkala. Palakpakan naman natin. Okay, sana padala na yan ni si Ma'am Teresita Angkala nga nakakaroon sa Ohio, USA. Kunwari kay anak na nasa US karon ma'am. So siya usa sa nagpadala ni ining mong surprise. Happy ra ka? Nalipay ra ka? Nalipay, oy. Oh, nalipay dyan si nanay. Ay, muli ka sabi, nay. Okay na, nay. Sige, so napay isa ka letter. Eh, gusto gina ko umuhilak dyan ka. Muhilak, lahiran siya muhilak, masuko. Sige na. Kasuko da, nay, kaya para muhilak ka. Libog ka mo sa pa. Sige, ako ang basahan na yan. Sa tuwing darating ang iyong kaarawan, lahat kami ay masaya. O naging busy dahil hindi alam kung ano ang aming gagawin o ihanda sa imong birthday nanay. Ganyan ka naming kamahal. Kahit mahirap lang tayo, basta piskay. Happy birthday nay and I love you from Aliza. Ayan, palakpakan naman natin. Ang kajat na nay. Excited na kay kasultihan si nanay. Okay, so karon na yung naghatag ani si Ma'am. Sige, tinggalan to. Teresita o si Ma'am Aliza. Karon man sila parehas. Nasa US o nasa Japan. Japan. Okay, wow. Nasa US o sa Japan dahil ni siya nay. So karon, Gani ang okay po. So, ihatag nga surprise imuhang mga anak nga nakakarap sa Japan o nga sa US. So karon unsa may kasulti sa ilahang gihimo nga surprise karon nga grabe ka bongga nga na surprise yung gipasuko pagid kanila. Okay. So palangga kay kanila na bisag layo sila gipabati nila si mahugon sa kanila ka live. Okay, dali lang kay naminaw sila karon naka-live na. Magkayo nga waday mo malimot ka na ako. Sa akong pagserbisyo kanino kaniadto. Daghang salamat. Palakpakan naman natin. Alright, so nagkakayong salamat, Nay. So, nasay ko, grabe mong kalipay karon, grabe mong gibate tungod kay wala din nalimot imo ang mga anak sa pagsakripisyo nimo sukod pa sa una hangtod na dako sila. Kay dili man sila maabot na yaning ilahang estado karon kung dili pud tungod sa imuhang paggamuma sa ilaha. Busa, pasalamatan kita samahan tungod kay nakaginikanan sila sama sa imuhang kabuutan. Ako og kagwapa pa gyud. Okay, so karon birthday man nimo sa kay mga igsoon diri mga anak. Kaysa nga may igsoon eh. O tara, alina. Sige po, kaya itong pastoryahon. Nay, alinay kay mga may unsa man may kasulti sa itong celebrant karon nga. Imo igsoon nga, gwapa sab, sama nimo. Ang ngayon na to, kabisig na magselos. Okay, Nay, so nagsaulog ang imohang igsoon sa ika-89, tama? Oh, pila na eh? 89.
Ah, nabinta na ka? 89 pa daw. O sige, nabinta na. Kasapaan ta ni. Huwag 89 ta. Nauna mo, tuwang ay kumata mo Na, natawo pa sa upay gubat. Oh. Sige na, 90. Okay. So, nagsaulag sa ikanabinta katuig, ugsama pa ni nanay, ug sa ilahapon, 89. Naglibog na miya ni Ron. Unsa man imuhang birthday wish para sa imuhang igsuon? Kung kuan sa akong magulang, ang minahal. Kay kami rin man yung duha. Kanang hinaon pa nga kunan pag yun ang iyang kinabuhi nga maabot siyang 2,000. Inyong duha. Inyong duha. Oo. Kay aron po nga malingaw ang iyang mga anak, iyang mga apo. Mo na akong panghinaon sa Ginoo nga panalanginan siya kanunay sa matag utlo sa kinabuhi nga naa siya makasudong namo mga igsuon o sa iyang mga anak o mga apo. Mara po na happy birthday. Yehey! Malakpak pa naman natin. Okay, so daghang kayong salamat ma. Daghang kayong salamat nanay sa imong paghatag og birthday wishes or declaration sa imong igsuon. Okay, so daghang kayong salamat. So ma'am, napanay pahabol nga mensahe gikan sa imong apo. Okay? So ahani siya karon ma'am. Ahani gikan kani si Ma'am Marilyn. Kuwait. Okay, so ako ang basahon. Happy birthday to my princess Lola. Wish ko sa'yo, princess kay kanay. Wish ko sa'yo, nay, na matagan pa ka sa kahitasan o taas nga kinabuhi, nay. Para makasama mo pa kami ng matagal. At makabanding pa nimo imong mga apo nga mga dungol, nay. At least, di buta bahala pobrita, nay. Okay na na. Madara na og smile, nay. Thankful jud food me nga ikaw ang nahimo namong lola kasi tinanggap mo kami ng buong buo na walang pag-alinlangan, nay. I love you po, nay. Ingat kayo dyan. See you soon sa pag-uwi ko. Mahal na mahal ka po namin, nay. Once again, happy 89th birthday to our princess. Wow, nagmamahal Marilyn. Okay, so imong apo mo si Ma'am Marilyn, princess kay ka sa ilahan, nay. O, diba? Princess lagi po si Nanay Beautiful, di ba? Okay, so nay, kisa pa man, mahatag ang mga birthday wishes. O, dira. O, diri po. Anak ni. O, sige po. Kinamagwangan anak. Ganina na ba nagahilak si ma'am? Okay. O, sige lang. Hindi ako hilak, mate. Okay, ma'am. So, imuhang mama, nagsaulog sa iyang 89 katuig. So, grabe, palangga kayo sa mga maigsuon sa mga po. Bisan ikaw, nasay ko magabi niyo kapangga inyo ang inahan. So, niya pa man siya karoon nakadungog. So, sa man imay kasulti sa iyang birthday. Kung sa pa rin mga declarations pa ngayon sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Okay, dari lang kay naglantaw po. Kung sa pa kasulti ni mo sa mga maigsuon, yung maghata ganing ang surprise. Ko, Sir Sengday, salamat kayo sa birthday nga gihatag ninyo ni nanay. Nagkasing salamat nyo si nanay. Up to 200 ang edad. Aron kada tuwing magsaulog. Alright, palakpakan naman natin si ma'am. Ano, wala nalagi na makpak. Okay na ma'am, kay kanay maluha-luha sa kalipay. Ikis po si mother. Ikis. Ayan. Okay, so thank you so much. Kinsa pa man? Ikaw na. Ano naman katabi? Mga anak sa sulod. Oo, mga anak. Hindi na ko sila nga gitara. Okay, ako sigang apoli, sir. Kaloy! Kaloy! Sir Kaloy. Alin na, Sir Loy? Ba't mo na po na balik? Ay, sisita. Labot! Oh, sige, kontra partido na yung ani. Sige na, sir. Ani, kayo para ma'am. Away dito sila. Oy, Jinjen! Sige lang. Ikaw na lang, Jinjen! Okay, sama ng Jen, Jen. Taloy! Sige na, Jen. Jen, ikaw na lang, Jen. Sige na, Jen. Sige, ma'am, Jen. Ay, ikaw na, ma'am. To my beautiful, generous Lola, Princess Lola Narayusing. Hopefully, nga tagaan pa kagtaas nga kinabuhi. Aron, every year ta mag-celebrate sa imong birthday nga happy. So,
Mora to siya and happy birthday. We love you so much. Wow, palakpakan naman natin. So, kayong salamat. Okay, na pa yung mga apo na rin yung mag-isip na kayo mo sulti. O, mga apo, madaghan na rin apo. O, sige na, kay para malipay po si Lola. Di ba lang, malipay ba po ka ano, ay nagang mo grip. Wala kong bili. Sige na. Kisa may ngalan na. Kasumi, alin na kasumi? Kasumi, alin na kayo? Sige na, mi. O, dito kami, o. Okay, so nag-celebrate imong lola sa iyang ika-89th birthday. 90 pa. Masa man yung birthday wish para sa iya? Masa pa yung mga kasulti sa mga tita nga maghahatag ka ng surprise? Happy birthday, Nay. More cigarettes to blow and and thank you guys sa kumaante nga naka-provide ni Nanay every birthday niya. So happy birthday, Nay. We love you. Yeah, balakpakan naman natin. Ikis po si nanay. Okay, so thank you so much. Kisa man ang ngalan na? Lisa? Oh, Ma'am Lisa Kamigen. Okay po. Sige na, ma'am. Nay, wala sila kay Nay. Apo na ni, dito po. So, sa may kasulti kay nanay nga nagasulog sa iyang ika-89th birthday today. Happy birthday, Nay. Among ipangayon, permi sa Ginoo na katagaan kag mayong panglawas permi, tagaan pa kag mga duga pang mga tuigan para makauban imong mga apo ug kami tanan imong mga anak ug si Lola Bini. Happy birthday, Nanay. Bisa ko regalo. Eh, balakpakan naman natin. Okay, sayo kayo salamat, ma'am. Ang importante ang presensya pa lang ninyo. Dako na kayo ng agasa para kay nanay nga na ako ka rin. Okay, so wala naman siguro yung hatag og birthday wishes or declarations para sa atong celebrant. So, Nay, happy ra ka, Nay? Nalipay ra ka? Okay ra, Nay. Ay, request niyang mga anak. O, Nay, no request na sa man? Kanang pasayawan siya, iyang kinakusgang cha-cha. Okay, sige, pasayawan na to karon. Sige, unya na napit na eh. Medyo last part sa tong program. Okay, so karon, syempre birthday ni Nanay. Naa siya lagi prepare nga song para sa imo ha. Sasayawan kanila og sweet dance. Okay, bailihan na to si Nanay. Okay. Gawas mo dira, ali mo diri. Kay para na happy atong celebration. Puli-puli lang mo, baili lang, sayaw. Okay? So, sitog sa Nay. Sige, palakpakan naman natin. Alright, baili na baili. Puli-puli ha, apo mga anak. Tanan na ni. Magilali sa mga lipat na. Isok-isok din lang. May higit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng Walangin na
As in, grabe. Magtik is lang. Ang sarap sa namin lahat. Ayun lang na may pati ako na eh. Joke na to lang eh, joke. Sige, pulin mga apo ha. Dapat makasayaw mo tanan. May talagsara ni ngay gayon. Diba na? Maroon pala, no? Sige. Palakpakan naman natin. Okay, puli ako. Nangadapit dito sa loob. Dito lapit. Dandahan lang, dandahan. Minsan ay wadala, minsan di na iluluha. Maninindi pagkat sa buhay mo ay may
ganda. Pangarap ko na makamtan kung pangarap ko na Alright, so thank you so much everyone. Salamat sa inyo pag-participate. Labi na sa paghatag na itong sweet dance para sa celebrant nga si nanay. Okay, salamat tayo muhatag kong birthday wish katong nasa video call ganina. Okay, so paway sala. Okay, so kaysa man itong hatag og birthday wish. Okay lang, so paminawa lang lahat. Nakaload ka na ni loudspeaker. Okay lang, so naay mga apo ni mo or anak ba ni mo ni nga gusto mo hatag og birthday wish. Paminaw lang lola. Alright, dara lang. Sorry na po. Salamat po. Salamat tayo. Happy birthday. Salamat daw po. Hilak mo noon. Hilak mo na. Palangga, mga kanila. Maligay, happy birthday. Sabi ko, manik po kay. Cigarettes. Bugas na ka? Nana pa may nagay ko na. Okay na, sige. Salamat kayo. Masukan kalong panay ng init. Nainom daw mo na po. Sige mo dito. Okay, isa pa man. Daga kayo salamat po. Thank you. Naka-loudspeak na ni. Ilag ana. Wala. Eh, Janet. Siya amot kinsa lang dyan. Diyan mo na. Diyan. Akadako pa. Dako lagi oh. Si Tita wala si Tita. Happy birthday. Maskin mo lang kung regalo na sa imong gihatag na. Happy birthday na lang. Okay na. Okay na daw po. Na naghilak na hinuon. Okay, so thank you so much. Palakpakan naman natin. Okay, naghihilakay na dari. Okay, so nasabi ko nga ka na mga luhan niya is luhan siya sa kalipay. So syempre wala kin mo gi-expect karon nga na ay maabot ngayon ani nga surprise. So okay. So syempre birthday nimo karon nay para mas mabibo pag ita daw celebration. Natay cake sa mga ng cake kantahan ka og happy birthday. Okay ba 'yon? Okay. Okay, tapok dali sa side ni Lola. Tapok sa side ni Lola. Palapos sa cake. So natay cake, ang makabudaw sa tong cake. Happy 89th birthday, Nanay Generosa. Palakpakan naman natin. Alright, everybody, let's sing together. Alright, everybody, clap your hands. Clap. So good. Ready? Clap your hands, everybody. Clap. Ready? Wait. Happy birthday to you. Everybody, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ready? Put your hands ready. Happy birthday to you. So good. Happy birthday to you. Everybody. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, palakpakan naman natin. Happy birthday. Okay na, ilingkod sa kanya
Tay, unsa man imong birthday wish sa imong adlaw nga natawhan karon? Ay sa maghawa kay mukha ta balik. Okay. So na sa imong birthday wish sa imong birthday karong adlaw, before nimo i-blow imong candle. Wait lang, asa lang. Kana, ako na lang. Na. Sige pa. Kami na hawid na. Unsa man imong birthday wish sa imong adlaw nga natawhan karon? Malipay. Unsa man imong mapanginaot pa sa mga abot nga? Pasalamat ko sa tanan nga nagkuan karon. Kay wa pa ni sukal may tamo sa akong adlawan karon pa gyud. Ang akong edad magagapit na. Hapit na lang. Hindi na dapat. Mo na, nahimdan mo. Wala kay. Maloy na. 96. Oh, 96. Sige. Limot isa. 96. Oh. Pilay kulang, ma 100. Pilay kulang, ma 100. Gamay na lang. Gamay Pilay pa. kumaya. Pero murang ang kamatayon layo pa. Congratulations. Praise God. Amen. Congrats! Layo pa kayo ang kamatayon. Makakobra pa og 100,000 ng mga pula. Oh. Labaw pa nga celebration ani mahitabo, no? Daghan pa, girl! Amen. Daghan pa! Kung kamatayon dito na makugikan. Balik bangko. Balik, bantong din. Okay, so blow the candle. Yay! Happy birthday, everybody! Clap your hands! Woo! Everybody! Clap your hands, everybody! Ready? Ready? 1, 2, 3. To you, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, palakpakan naman natin ulit. Happy birthday last. Okay, happy na ka na? Nalipay na ka? O sa kanila kaduwag sa imong mga apong at nakakaroon sa nandari o gahata ka rin mga anak na sa US. Sila na. Salamat ko sa Ginoo. Pasalamati sila tanan. Nakainumdum sila. Ang kanilang tanan. Now, Ikaw na, Mike! Ay, ilagyo ikaw na, ko Mike! ni ay Ipadoon lang, Mike, sa mga mothers. wa ko nila maalala, ko nila tambungan. Mo na yung purpose nga, pag gipabalik ka sa Ginoo. Oh, bale. Tungod kay? Balik ko sa Ginoo. Tungod sa ako mga apo. Alright, so happy na ka na. Happy year. Pag dili ka happy, among dalon balik. Kaubanan sa naakay. Okay, so dagang kayong salamat na sa ito. Grabe yung mga kalipay karon. Okay, so happy birthday once again. Okay, let's celebrate. So karon namin last part sa mga program sa Manayang Tangtanan na rin. Okay. Cha-cha yung gusto. Oh, cha-cha. Gusto mo ni, murag wala may cha-cha ni. Oh, naman yung cha-cha. Sige, pasaot mong cha-cha ka na. Okay, gusto nila cha-cha. Alright. Everybody. Sige, apin mong tanan na. Sige mga apo, cha-cha rin mong tanan. Sige, para happy sila lang. Kita magpuro kaya Sige na. Ready? Everybody. Right here. siya. Alright. Maupay gulong ka kung aking ginusto niya. Ikaw lagi ka kamtang sugat man hindi inwaray ka Cha-cha yan. buwan. Hirada. Waray na ba inibig Diyos Yun o. nakatalwasan Diyos na lang ang laki hindi na maarap. Sige na o ako Yan o. ang nakurusan ang ito Cha-cha. kay ang kurusan ay alam na Mga apo, apin cha-cha. palayuhan ka bubukan masira ka kay ang Cha-cha kita. katalwasan Birahi. aalaw
sulong sa eskwelahan. At ako may tungkat pa rin, gano'n ay maray marahulihan ka ng si. Oh, nawala. Agoy. Bisa mana? Ilisdan. Gila! Nina Chacha! Happy birthday! Alright, everybody! Mira higit! Alright! Everybody dance! Mga mantsatsahay, malinitan ng diri. Alright, palakpakan naman natin. Okay, so padayon na muna hanapin. Marag mahapdan ka na rin dilit na muna chat-chat eh. Kay si Lona marag, o galit ni Palungon ang sound, dilit ni Mondang ba? Alay lang. Okay na po, okay na po. Awat na, awat na. Mahangin na may karang Mondang na kitbiyan eh. Alright. Palihog lang kong off sa Bluetooth. Wala kakita si ma'am. Alright, so happy birthday nanay. Grabe ka bibo ang imong celebration karon sa imong ika. Lubit na size, lubit ta o gitsen toy katoy naglibog na may unsa gyud edad ni mga ninay. So importante nagsaulog ta nga magmalipayon. Grabe ka kalipay nay. Grabe. Dakpakan pa ko. So nagkakaing salamat sab sa inyong tanan. Anyway, so bisan pa man sa mga client ka nakakaran sa US ug sa Kuwait kasi ma'am Teresita o si Ma'am Aliza. Okay, so nasa Kuwait o nasa US ka ron. Kamoy naghatag ka nga surprise ka ron. Okay, sige po. So nay, happy birthday once again sa nalipay sab kami. Nga grabe po limang kalipay. Nga nalipay ka sa ilang gihatag nga surprise. So even kami nalipay may kitungod. Kami ang ilang gigamit nga para mahimong bibo ang kawang celebration ka ron. Salamat sab kayo nay sa inyong tanan. So everyone, once again, happy birthday night. So nasa ito nga daghang birthday celebration ang mabot sa imong kinabuhi. Wait lang. Okay, so syempre na in behalf of Everything Surprises, grabe akong kalipay, no? Nga nalipay kayo mong tanan karon, labi na nimo. Gaway nagsaulog karon sa may sintay noybe katuig. Kasi ko na nga daghang birthday ang mabot sa imong kinabuhi. Uban sa imong mga apo ug imong mga anak nga magsaulog pa mo nga magmalipayon. Okay, so remember na to kanina na to kinabuhi grasya ni gihatag sa Ginoo sa to ang life, no? So enjoy na to nga malipayon, malinawon, labi na puno ka sa gugma ug kalipay sa imong tibok pamilya. Okay, so once again, happy 89th birthday at greetings from Everything Surprises. Wala pa ka naman natin. Okay, so okay naman. Bye-bye ka, Nay. Bye-bye, di fly kiss. Bye-bye pa, dali pa. Bye-bye, fly kiss. Fly kiss na. Ayun. Okay, so bye-bye everyone. Bye-bye. Okay, bye-bye. Wait na, mamadali.